Gi usa sa mga gi-highlight sa ato karong pagbasa, mga pagbasa ug sa atong ebanghelyo, kining kalainan sa balaod sa tao ug sa balaod sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing naasay imong ganahan sundon, balaod sa Ginoo o balaod sa tao? Ana. Sa Ginoo eh. Nya kaning balaod sa Ginoo, balaod sa tao, oftentimes, if not all the time, May combination. Mag-away gid ni sila, magkabangi gid ni. Di ni sila or panagsa ra gyud kaayo nga magkauyon ang balaod sa tao ug ang balaod sa Ginoo. Muna kon ang mga tao isipo nagali nila nga ang balaod sa tao maunay balaod sa Ginoo, sawayon dayon na ni Kristo. Mao nay nahitabo sa mga Hudiyo ug sa mga Pariseo kay ila namang gipamugos nga itudlo ang mga balaod sa tao nga ilang hinimo, hinimo pas ilang mga katigulangan, giisip nila nga mao na to'y sakto. Nya kung dili gani matuman, murag nakasa nakas Ginoo. Mao na nga gipahinumduman sila ni Jesus nga dunay kalainan ang balaod sa tao ug ang balaod sa Ginoo. Diri sa unang pagbasa, si Moises niingon siya, "Tumana gid ninyo kining mga balaod sa Ginoo nga akong gitudlo kaninyo. Ayaw kuhai, ayaw pun-i." Nga diri sa atong ikaduhang pagbasa, si Santiago niingon siya, kining balaod sa Ginoo nga naghatag natog mga maayo kaayuhan, dili ni mag-usab-usab. Nya mo nang niingon siya diri, "Tumana gid ni ninyo og pagmatngon mo nga dili kabulingan ang inyong kaugalingon sa kangilad sa kalibutan." So kining balaod sa Ginoong gibutangan hinato, limpyo na, pure. Unya nindot, makalipay, makahatag og kalipay, pero tabuna na na sa balaod sa kalibutan, gitawag na nagnabulingan. Lingi ay mong tupad. Ing nawap ka mabulingi, wa pa mabulingi. Oh, ana. Oy, naiuban nato mga bulingo na kay tanan. Unya, unsa may mahitabo? Kung dili ta kamatngon nga kini di ay balaod na nis kalibutan, unya magpatuyang na tagtuman, mao na na ang tinuod nga makahugaw nato. Ato sang i-differentiate, tagaan nato kalainan ang balaod sa tao ug ang balaod sa Ginoo. Una, ang balaod sa Ginoo nakasentro sa kalimpyo sa kalag. Ang balaod sa tao nakasentro sa kalimpyo sa lawas. Ana. Hay may inyong ganahan limpyuhan, lawas o kalag? Limpyo kay naong, limpyo kay lawas, pero nagpuyo-puyo, way kasal. Unsa man na? Unsa man na? Nagtuman sa po, sa sugo sa balaod sa Ginoo o sa tao? Sa tao. Limpyo kayog naong, perting mupili og mga pagkaon kanang di gyud makahatag og sakit, pero wa makigtingog sa daghan kay nangutang niya nga wa mobayad, wa na niya tinggi, gipangkiha na niya apil ng iyang igsuon. Unsa man na, limpyo pa na siya o hugaw? Ala, ang judge. Limpyo kay naong, limpyo kay lawas, gwapo kay tanan, pero purting daghanag kabit. Unsa man na, limpyo o hugaw? Man mong tingog. Limpyo kay naong, limpyo kay lawas, dato kay tanan, pero purting kusugang mupatay og tao pinaagi anang suhol-suhol kay kontras politika, kontras negosyo, iyang ipapatay. Pero di siya mo patay, manuhol ra siya. Unsa man na? Limpyo o hugaw? Hugaw. Hugaw kay naong, pobre kay lawas, pero kusog kay moalagad sa iyang isig katao, bisag balikason pa, moalagad lang gyapon, manglimpyo anang kanal, manglimpyo anang karsada, bisag dili pa suhulan, kay ang iya service to the community. Unsa man na? Limpyo, hugaw? Hugaw kay balay, gisod sa tubig ang balay, labi na panahos uwan, ang lapok gikan sa silingan adtos ila padung kay wa nay kanal nga agian. Pero di ra gyud mo reklamo, magsige ra gyapong tahod sa silingan nga mao'y hinungdan nga nilunop ang ilang lugar, di gyud manglibak, magsige ra gyapong alagad sa buangon nga silingan. Unsa man na? Hugaw o limpyo? Hay may ganahan ninyong sundon? Pobre kayo, way sakyanan, wa gani siya'y gani-ganing TV, way refrigerator sa ilang balay, pero kada gyud semana mo palit og slot. Unsa man na siya, limpyo o hugaw? Nindot kay sakyanan, tagutlo pa kabuk sakyanan, napay millions in the bank, napay nindot kay balay, nindot pa kay mga amenities ang balay, pero wa gyud palit-palit og slot. Unsa man na siya? Hugaw. Ana na siya. Oo, nay ato gumangod, basihanan mo na ingos Kristo, ang pulong sa Ginoo espiritu og kinabuhi, maghatag og kinabuhi. Mo na ingos Moses, di, si oh si Moises diri sa unang pagbasa, sunda gining pulong sa Ginoo aron mo mabuhi. Tanawa ning mga limpyo kay natugnaw nga mga tao karon na naggubat. Sige man nagkaligo kada adlaw. Ang uban na naway ligo katunto as gubat. Pero ang kasagaran naligo na, pero kusog kay mo diktar, patya na, patya na, patya na. Oh, ana. Nagod usahay nga nindot ka na silang mga instrumento. Di ka kitas tao pero makaditik og heartbeat. Heartbeat ba? Nga sige nilang gukod sa heartbeat, daghan na kayong na problema, daghan na kayong na konsumisyon tungod anang pagukod anang heartbeat, pero wa sila kakita sa heartbeat sa ilang palibot nga na naghilak ng uban, na nga displaced ng uban, nangamatay na gani ang uban. Tungod kay ang ilag yung gusto mao gyud matuman, kay sila mo'y nagdas balaod, bisag unsay i-command sa balaod nga supak sa ilang gusto, ila ginang ibaliwala. Unsa man na sila? Hugaw, limpyo? Kamoy nag-ingon ana, wa ako mag-ingon ana. So salamat sa mga limpyo kasing-kasing og hunahuna nga nagsigig palit na tog slots. Anhin na lang taning atong slots kay makalipay gyud kaayo na. Nigilingi ay imong tupad. Ingna malipay pa ka mo palit og slot. Ingna ba? Palit palkag slot. Nya kana ganing di mo tingog, nya di mo lingi nimo, hugaw na, no? So ako mong taga-update sa atong slots kay nanarabas tay bag-ong slot. Ang atong SBF DAG, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces para nis atong kumbinto. By the way, ang atong kumbinto, ang elevator mura gamay na lang kay kuwang para mudagan. Amot wa pa baka na tay diha o pa mudagan. Basig mga tunga-tunga aning buwana or next week mudagan na siguro na, pero dili pa masakyan. Unya diri sa ato sa sulod, napatay orderon nga mga fire extinguisher og ato pa sanang pabutangan diha og fire sana if das fire detection alarm system niya. Dayon ang atong kusina, finishing touches og uban pa, pero practically magamit na gyud ang atong kumbinto. So nanatay halin nga 36,640 ka slots, naapay 23,360 ka slots nga available tag 500 pesos each. Ah, atong pakpakad ang atong namalit sa SBF Dar. Naa sad ni siya 16 slot challenge na tag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 211 ka 16 slot challenge. Salamat kayo. Unya kay naa naman sa tay umaabot nga mga importanteng mga pastoral activities sa buwan sa Septembre, sa Oktubre ug sa Nobyembre. Ato ning gihimuag special slot aron di na ta magsigig baligyag slot kada buwan. So for September, October and November. Unsa may atong activity sa September? Ang atong Paris 11th Foundation Anniversary sa September 5. Unya, ang birthday ni Mama Mary, ang atong segunda patron, si Mama Maria, September 8. Unsa may atong buhaton ani? Mag-feeding ta sa mga elementary schools. Atong mag-feeding ba? Feeding sa mga estudyante sa elementary schools sa mudawat rasad nato. Naman sa ubang elementary schools dinhi nga dili mudawat. Unya sa October, month of October, October 9, third anniversary of church consecration. Katong pag-consecrate nato ani niya, kaning October 12, ang atong fiesta sa atong segunda patron, Our Lady of the Most Holy Rosary. Ang ato aning main activity mao ang pagpanghatag og bugas og noodles og sardinas ngadto sa mga category C o category D sa atong mga pamilya dinhi sa atong parokya. Mga naanis mga at least 3,000 ka pamilya. So mo na atong gastuanan ika-Oktubre. Nya ika-November, ang pinaka-highlight didto sa November mao ang November 24. Hibaw mo unsa nang pitsaha? Birthday na sa parish priest dinhi, si Father Siano. Ika 61st birthday na niya. Nya last year, pagka 60 sa iyang birthday, ning kuanto siya, ning himo og project nga mo pahimo og mga 60 kabalay ngadto sa labing kabos nga panimalay niya. Ni ending to nga nakahimo ta og 90 kabalay. Nya naa paroy nang-apply, mga 50 na nakapin. So niingon lang sad ko, karon sa akong ika 61st birthday, maghimo na sad tag 61 kabalay. Ah. Ingon arong tinguan, ingon arong tinguan na nagpayong intawo na sila sa ilang panimalay. Dili katarong og tuog, pero kadtong 90 kabalay nga ato nang na paayo, awap aron mangmata, galigid-ligid paron. Okay, nanaman, suplito mas atop og bongbong. So ato sang paningkamutan kay naa naman day mga 50 kapin nga nang-apply na sad, atong suwayan ha. Oh, so naatay slot para aning 3 in 1 nga mga buwan, naatay slot nga CTO gyapon pero atong gibutangag MM. CTO MM or Christ Transforming Union with Mama Mary. Kay ang September ug October kang Mama Mary man na nga mga celebrations. So ang CTO para sa November. So mo na CTO MM. Naatay 70,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Ah, mahimo man gani hurot na ni ugma kay ang ato gong subscriber sa YouTube niabot na go nag 200, pila to itong YouTube di adong murag 200 201,000. Oh, nya 70,000 ra atong gibaligya. Siyarog di gyud kaabot og tag 100 ning atong mga viewers, no? Oh, palit dayon og tag 100 ra. Abot nag 70,000 ka tag 100. Ah, wa na. Secured na. Bisag di ko kaabot sa akong birthday ug mamatay ko before November 24, Dayon na gina ninyo himo ang 61 kabalay. Dayon na ginagpanghatag ang bugas ngadto sa 3,000 ka mga pamilya. Dayon na gina ang feeding sa atong elementary school. Hutda na ninyo palit karong simanaha. Tag 100 raman kamo, di mo manguli karon, naa moy 100 diha, naawa. Tubag. Oh, ay mong uli nga di mo kapalit ani nga slot. Kasimple ra na analyze. 100 pesos, labandira gani ana, kapalit mo gani. Eh, gusto mo challenge, kay hilig mo mog challenge. Oh, i-challenge ta mo sa akong edad. 61 man ko pohon, oh, naatay 61 slot challenge, tag 6,100 per challenge. Ah. Wagi nalipay. Oh na, ato ning suwayan, ha. Nganong ako maning gihisgutan? Kay kanang mga limpyog kasing-kasing maghatag nag kaluwasan sa isig katao. Muna si Jesus kay limpyog kasing-kasing nahimong manluluwas. Si Maria, limpyog kasing-kasing, nahimong kauban sa manluluwas. Ang mga santos na limpyo ang ilang kasing-kasing, nagpadayon ang kaluwasan sa atong kalibutan. Nagsunod sila sa pulong sa Ginoo, dili pulong sa tao. Kanang pulong sa tao, matod pa diri sa atong ebanghelyo, nakasintro na sa mga hunahunang dautan, pagpakighilawas, pagpangawat, daghang irong kawatan, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang. Kita gid dinhi gibutang-butangan, pagpagarbo ug pagbinuang. Mao na ang mga buhat nga tawhanon nga wa gyud Ginoo ba, way balaod sa Ginoo. Nya kanang kwarta maunay mo patuman aning mga butanga. Ug daghan kag kwarta, dali kay ka makapanapaw, kanang pangabit, dali kay kang mupatay. Nya kung daghan kag kwarta, mangawat pag kag daghang kwarta. Mao na sa ato karong nasod, sukad na tao ko nakat nak sana na nakoy buot pagka high school, pirmi na kong makadungog ni anang graft and corruption nga rampant dinhi sa Pilipinas. Hangtod karon, hapit na lang ko mamatay, rampant lang gyapon ang graft and corruption, pangawat. Unya ang kusog kay mangawat, ang muhimo anang graft and corruption, ang mga dunay kwarta, ang mga dunay gahom, ang mga dunay influensyas katilingban nga way mga Ginoo sa kasing-kasing. Ang naong ray limpyo ang kasing-kasing, yawanon.